Di ka magsignal dita. Ug nagminyo pa lang ang kamang, way magyaw si mo ha. Ano to si paring inado? Ibiyan ni ang asawa. Kay gawas nga maldita, pwede pag yung mauta. Taw-taw sa 20. Ah, grabe kay nawayo nimo no. Taw-taw jud sa 20. Wani mo nagtawa ka nagtanaw sa mga asawa, maka nagtanaw? Lahi man ka kay karaan magang tao. Ato pa man kang upa na uso ang kuan. Tong kuan pa man ka katong nagi pang kuan karaan nagigayo katong tinghupong-hupong pa. Ah, grabe. Noon sa panahon ni Mampor, ana? Oh, ana. Na si Mampor, silingan man na ni Lolo dito taga Kintulimbo man na. Grabe. Grabe si Mampor, grabe ra bagi. Kaskaro may lawas ana song. Gani. Okay, Di ka magsignal dita. Nawayo na niyo. Song, natural magminaldita yung asawa ug di badlungon ang bana song. Ha? Di man ko amang, ha? Di man ko amang. Yan sa ingon nimo nga mangayo ka og tambal dito sa barangay. Sa pagtulong sa ko agyangon na, ay mag-maintenance na ko. Ha? Kuya, wag ko nimo dito bakas barangay mga tambal og maintenance na. So wala pa ko naango-angos yung tarong paning-oni inday tirang, ha? Eh sige ingana ba? Sige pugag minal dita pod. Kaya pa imong na ko ni mag-maintenance day. Ha, na day maintenance na maldita day, na day. Para maulian ka. Ulian, ito sa ko agyangon na. Sana mahinuong ka. Wala na mauni atong pagkikipon ba? Way kalinaw. Ikag minal dita nya meron bag ngayan. Ah, okay na lang ni magminaldita ko siyang kaysa nga mangita ko laki. Kapatungan lain. No? Oh, may minal dita ka. Imuhang na murag katong tao sa 20 ba? Tao sa 20, mapakanta ka. Nabayon ta kanila, tao dyan sa 20. Hey, what's up? Natin bagong dula ang Wagi Plus. Wala na rin yung mitas bago pa. Kaya paldo dyan tayo napita ko. Katong dula ng Super Ace. Isa yun rice. Pinipin na ba? Tumag-buy bonus ta. Kaya ang dali ra. Tara! O, diba? O, sa atin, ayun, iharap sa yun. O, bol. O, diba? O, four times. O, nahanap ko sa yun rin. Kapag yun ninyo, Wagi Plus. O, okay, boss? 2010. Ang link sa comment section.